For today's video, no, nigawasin ko sa balay kay akong giapas gyud nga ako asawa diri sa Gmall ba. Kay sa Gmall man ni siya nagtrabaho diri sa Bahada. So sa akong tanaw-tanaw, natingala ko ang asawa wala bang gibuhat nga na may aktor ni police sa iyang area. So ako siyang gipangutana og kinsa na iya dong bisor. Naaday sila bagong bisor, nikidhat pa. So napasod ko ngano nikidhat siya. So akong gipalakaw ang akong asawa, no. So didto na akong asawa, kay lagi ako jung gipatrabaho kay di ba pud pwede nga magsira may istorya, no, ug mobisita ko diri maulawan pud na, di ba? So akong gitanaw-tanaw nagatbang-atbang gid silang duha. Di man sa iyo nagduda ko kay ngano ni ana bang gud siya nga iya dong bisor partidang gwapohan. Ako jung giadto kay basig lain na ning iyang pagdaigdaig siyang bisor ba. Gipangutanan ako niyang amiga nga unsa magini inyong bisor nga gigwapohan magini akong asawa. Naunsa po niyang amiga pod nga si Vanessa dili man pod mo tog-an og kinsay pangalan nilang bisor. So sa akong kalagot, no, pagawas ni ako siyang giguyon. Ako asa siyang gipakaon diri sa Jollibee kay basig napasmura siya. Nganong daigdaig si siyang bisor nga gwapo. Ako wala gi ko niya daiga nga mas gwapo pa man ko niya. Naa na pud alay may unjud kay ko ba. Pero tuon man wa pa gyud ko nahuman sa akong pagpanilos kay di man siya ingon nagpataka kog panilos, no. Normal ra man gyud siya. So karon ni kaon akong asawa giingnan ako siya nga pagdali og kaon kay unya birabirahan ta ka. Naa na pud ni istorya ha. So pila ra may istorya, no, nanggawas mi si Jollibee kay busog na akong asawa. Natingala mi nga dong daghan og tawo diri. So kami diretso na lang mi diri sa Gmall store kay lagi naglangi akong asawa nga magpapalit daw siya og iyahang sanina. Natingala ko sa gwardiya nganong giistipliran man yang among bag nga manok ra may sudan aning baga. Kay di ay kabalo naman mo nga ang shoplifter ba likayan ba. Di ba? So pila ra may istorya diri mi sa akong asawa. Namili siya naghinapakay mi kay ngano daw nanilos ko atong bisor nga gwapo. Ni natural. Iyana man gyud ang wala ta makaila, di ba? Manilos man gyud ta kay nagpataka ra man daw ko og panilos ba. Pero karon ni ana ko niya nga kanina lang brown kay bagay ni sa imuha. So ni ana pag ko sa tindira nga kinsa may bagay ani mo suot ako ba o siya. So niingon ang tindira nga mas bagay gyud ka, di ba? Nakabawas ko karon mga oras sa tanawa. Kering kayo ang tindira. So karon nisiga-siga na ng matas kong asawa kay pakit-cute bang sa tindira tanawa gihapak ko, di ba? Ana lang nakasimpol ang amuang kuan si Lusay. Murarag dili halata ba pero nanilos na gud pud siya. Ada ra man na siya basta tiguang na mga siluso magyud, di ba? So pilar may istorya, no. Ingana lang ang istorya namong duha karong adlaw kay ngano. Namili lagi daw siya og para saya aron daw mugopa-gopa siya kay tanawa daw yang itsura. Tanawa. Itanaw po ang tindira. So wala kabalo ang tindira nga gigamit ra po nako siya aron manilos kung asawa kay lagi nadilos mapuko sa bisor ba maginamitay na lang yung duha ani pastilana ni kinabuhian. So tuod man dugay gini mamili ni mga bayi mo gid akong kalagutan basta mamalit na ni sila dugay mamili. So ni ako na ni gibayran kay aron makapanguli nami. So pilar may istorya, no, pag uli namo amo ning nakahibalag ni ako mga viewers ug followers perte nilang lipaya. So niingon ko nila ngay na ila daw kung na-recognize sa Team Panuhak magpa-picture na lang nila. So karon ako lang istoryahan nga salamat kay sa inyong pagpalo ha.